Ipon challenge para pampangumpra. Ipon challenge ni Aileen. Unsa man? Oo, unsa man. Yun na ba ni siya magpalit wala siya kwarta kay yarang ate Mimi ang naay kwarta. Oh my god. No copyright lang. Wala man ko yung tago ba? Wala naman ko yung TV. Wala ka na ito. Ano yung tindahan ni Aileen? Daghan na oy, tanawa yang ipon challenge pila ka adlaw len. Sa kabulan. Sa kabulan niya nga ipon diri sa iyang tindahan. Para ipangumpra na pod niya. Wala na day naninda si kuan Arlene pod. Ano yang baligya? Baligya ni Aileen. Nagkuan siya naghihaw siya baboy. Naghihaw baboy. Video ni Lynn. Ang baboy, wala na dugo. Kuan ang sa ngalan ani nga sudan ay ginaon. Broccoli o galang halang. Halang-halang. Saan yung halang-halang Lynn? Manok. Manok. Kapilang serve? 55. Bayad ka? 45. Wala din. Ano siya yahang? Pindahan. No, pero isa ka bulan. Ako nabiyaan na Lynn. Oh, Wala pa ganin na puno. Katong December yun kay puno. Yeah, pila may iniabotan to? 2,000 kapin. Oh, dako nabiya kayo ng tabang, no? Yan, naman 'to'y piso kani kay 5. Kana, pero man tag 5 cheese 20. 20. 1 month. Ay, nana. Magkugilag ipon. Buok na ko ni sa imo ha. Ay, nagino ko. My God, aggang kayo kong sinsilyo. Guys, nag-50 mas 50 tanan. Dahil nangamo among tindahan dire. Wala pa ko nangabri kay napa ko gipilapan akong polio. Sirado pa kay nangutana pa ko diri asa ang kuan. Na-locate ang amo ang BIR sa Iligan. 1, 2, 3, 4. I-start counting na siya. 5 kabog 100 no, 20. Oo. Dadi na siya kabalo magkwenta. Mga nero, di na siya kabalo magkwenta. Ipon challenge, nag-count na siya. Okay, mauna siya karoy ako ang video karon. Nindot yun mag-ipon. Mauna siya ikuan sa mag-ipon kay naagyoy. Blessing. Kwarta, naagyoy blessing. Okay, thank you for watching. Bye-bye. God bless.